Ingon nila, patulugon daw ang kwarta, madubli na pagkaugma. Try daw, eh. Kalibo. Tulugon, eh. Ay, kumusta na itong kwarta na ko, no? Ay, tagditubo to. Ako ba itong ipatulog? Tanawon ako. Kwarta! 1,000 ra kagabi, karon pila na ko. What? What? 1,000! Dami! Totoo pala yun, ha? Always your number one. SM Radio Station.